mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan nga Dios nga naka sa tronos kay tasan sa mga langit. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. O Ginoo, naghangyo kami nga magapanalangin ka ni ini nga programa sa kahanginan. Diin mahimo kini nga ginamiton sa pagdaog og daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Panalangin ni ang mga nagapaminaw. Itugot monta nga pinagi sa influensya gahom sa Espiritu Santo. Ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran. Ug sila imong pagkakabigon nga makaduol nga magapangalaga diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, no? Sama na gunta lang sa atong naandan nga sa di pa ta mo adto sa pinakamin portion sa atong programa, magbasa ko diri og mga pipila ka mga text messages gikan sa atong mga minahal nga tigpaminaw, but I'm very sorry this time nga wa ko'y mabasa kay ang akong cellphone nahabilin, nabiyaan, gicharge manggod to, unya kusog ang ulan, nagdali-dali na lang sa gipod hinuon ko paghuman og raincoat, pero wa nako mahuna-hunain na nga ang cellphone di ay didto ra sa may pultahan sa kwarto gicharge, unya nahinumdom ko, nahinunga-tunga na halos sa ako ang kuan, wa na ko'y time pa pagbalik, so wa gid usa ko'y mabasa karon nga mga reaction, mga contribution o mga inunta mga greetings gikan sa atong mga minahal nga tigpaminaw kay lagi nahabilin ang ato nga cellphone, no? Busa bahin naman sa pangutana nga akong natiksan nga tubagon, suri gid kaayo brother ha, suri gid nga na inunta, this is honest mistake ha, nga naka-text ko nimo nga tubagon ang imong pangutana pero dili mahimo karon pagtubag tungod kay nahabilin ang cellphone, no? Tuwa sa cellphone ang imong pangutana, unya wa po'y angay nga ako nga inunta malaktod-laktod kay di na ako masaulo tong imong gipangutana. Mao na nga pailubi lang usa nga ang imong pangutana karon dili pa matubag bisag nagpasalig kung tubagon kay lagi nalimtan, nahabilin ang cellphone. So kung doon na may pangutana nga atong tubagon karon, diri na gikan sa kang brother living cellphone kay maabtan man gipon na siya pod og pangutana sa gihapon kay kami ray nagda sa program, unya kanang kining maing balita kami ray gihapon. Muna nga ang pangutana sa atong mga minahal nga mga listener, no? Mabahin, may maadto kay Brother Libby, may maari sa ako. So kasagaran gyud sa ato nga matubag nga pangutana gikan sa ako abot ang naabot sa ako but this time ang ato karon mapatalinghugan sa pangutana nga atong tubagon gikan sa kay Brother Libby. Okay, thank you so much mga higala. Well, Brother Libby, basig naanay atong mga pinalangga diha nga mga viewers, pwede malili mo diha ang atong monitor. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw.
atong mga pinalangga nga mga viewers atong gina-welcome karon nga nag-follow sa atong program. So welcome ang tanan karong gabihuna sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo higala makapadangat og mensahe dili lang diretso og text sa akong number kay waban mada kang Brother John nga cellphone. So dili lang diretso og text no sa number ni Brother Libby Clavis aron atong mabasa ang inyong mga importanteng mga messages or kung naamoy mga pangutana or dugang nga tubag sa mga pangutana nga atong tagdon karong gabi na. So diri padangat og diretso sa ato nga number or pwede sa atong comment section mga higala sa Facebook no. I-send yun aron ato nang mabasa or naamoy mga greetings baka mga panimbaya sa inyong mga friend, mga loved ones ninyo or uban pa nga mga importanteng mga messages ato nang basahon din higala ipadala ninyo sa ato nga programa. Okay, dili ta magdugay ato ning sugdan pagbasa kining pipila ka mga mensahe nga ato nakita sa screen. So panahon na higala nga magpadala mo, type na mo diha og mga messages ninyo nga importante kayo, isend na dinhi aron ato nang mapadangat ngadto sa nahitungdan. Okay, si Brother Jerry Lumuntad. Mayong gabi mga igsoon. So good evening Brother Jerry Lumuntad. Niapod si Brother niapod si Rolly Codera. Mayong gabi Brother John, kumusta ang panahon sa inyo from Carles Iloilo? God bless sa inyong programa. Okay, may gabi is tanan taga Carles. Salamat sa naagihapunta sa kuan Carles karoy kana na ang viewers. Diri sa amo ug unsa diha sa inyo ha sa amo maupod diri, no? Unya kinini ang luoy kayo ang mga kuan ni taon, mga pipila ka mga mananagat nga nagub-an gid sila og mga panginabuhian nila nga pambot. Una naglisod na diri sa Paypay daan Bantayan, nagkapuliki in town kay ang ilang baybay giakupar na sa mga beaches, no? Unya ang mga tag-iya pud sa beach dili pud magpasaog kay tingali naapod sila gi labanan kay ila man lagi ng paninduton basig masabod mo unsa madaot unsa wa na sila gyud intaw ka sa ugan sa ilang sakayan. Mao na nga nangaguba na ang uban, mao na nga luoy gid taong kayo ang mga nanagat nya diri pod sa kuan sa Malapasco Island naapoy na nga na damage pod nga mga dagko nga mga pambot, no na wa lang namo matingob gyud pag kuan ka sayod tanan nga mga damages, pero sa mga puloy-anan dili kayo kay kuan manggod kanana ang dili magid as in nga diri nag-agi ang hangin kun noon kusog-kusog ujutay ang hangin, pero ang ulan gyud moy naniguro gyud pag-ayo ang ulan. Mao na nga balikon ako og unsa diha sa inyo ha ang panahon mao sad diri sa amo. Thank you so much sa taga Carles Iloilo. Okay, ni asad aton tanaw ni si Brother Ronilo Itang. Happy midweek sa mga kaigsunan tigpaminaw og sa mga nag-view nining programa sa Jesus is our hope og maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless sa tanan. So, okay, happy midweek po nimo diha Brother Ronilo sa Saudi Arabia, no? Thank you so much. Okay, ni asad si Brother Rufino Moreno. Mayong gabi diha Brother Rufino. Nagpadala lang siya mga heart o kamot nagpray. O niya sad si Sister G. Marie Kalapuan sa Saudi ni siya. O niya nagpadala po siya og kamot nagpray og heart. O niya ato pong nakita si Lynn of Keria. Mayong gabi kaninyo mga kuya og happy midweek sa tanan. So happy midweek Sister Lynn. Niya sad si Dongbab Rituya. Good evening to all viewers and listeners. Og inyo Dong Lib og Dong John watching from Manga, Tuburan. So good evening Dong Bob uban sa imong family. Okay, may gabi usad nimo diha dong. God bless. Nya ingat kay dili maayo atong panahon ron. Okay, ato sa nakita dinhi si Sister Erlinda Neri
istaura. Ang iyang okay, niya si okay, niya si Brother Romeo Itang watching me diri anakon sitio Iskaw Daha Jot Itang family. Okay, si Ninang Rebecca ni Ninang, salamat sa inyong pagbiyo. Unya, kumusta mong tanan diha? Ingat mo kay daplin rabasan mo og kuha diha kana na ang dagat, no? Dili mayo ang sitwasyon sa atong panahon karon, but we pray to the Lord nga safety lang kita. Okay, ni asad si Deisame Olita Dison. Abi diha ninyo, Sir Libby, Sir John, mangumusta ko nila ni Madam Bilin Hista og Sister Gretilda Sihodo og Dudong Mark Gloria og iyang pamilya gikan ni Nanay Jolita diri sa Himensolan, Camotes. Salamat sa pagbasa. Brad, God bless. Okay, salamat sa taga Camotes, no? Diha sa Lower Himensulan, Lower Upper ba niya? Basta Pagumusta ni gikan kang Nanay Jolita. okay, kumusta sad nimo diha nay nya? Salamat nga naa na ka diha sa Camotes diay, no? Nya gimingaw na gid po diri ang taga Camansilis Church kay di magig ka mo palpa basta mailaglawas panahon sa pagsimba. Nya naa naman ka diha. Pero di bali bisag asa ta at least nga atong pagtuo nagpabilin diha sa Ginoo. Okay, niapod si Sister Chari de la Cruz Nogas. Mayong gabi ninyong duha angkol. Happy midweek and keep safe everyone. Okay, mayong gabi ni Chari o ni Dodo o imong family, no? Good evening yung tanan diha. Ni ako sa ning basahon ng pikas nga atong cellphone mga higala ang keypad. Okay, barangay Bungayan. Uy, kwadra ba ni? Tumoy o iutro ko no og send. Brother, more ang some text missing may naguna. Ang nakita din barangay Bunguyan, Bourbon, Mora. Wa makita na to ang kinatibukan kay some text missing ang naguna. Pwede ra iutro nimo og send, no? Iutro ko og text. Basig makita na nato ang imong mensahe. Otro lang, no? Palihog, otro lang aron mabasa na to ang importante nimo nga message. Okay, ni asad si Sister Gloria Apatan sa libho ni Sister Doya. Mayong gabi Brad Libby og Brad John. Amping mo diha, Brad. Okay. Salamat, Mga salamat. Brad, og sa inyong pagbiyahe kay dangog kaayo og hangin pagyud. Tinuod, Happy medyo midweek. God bless from Kabatuan, Libho. Okay, Okay. naay panahon gud na iriya ba nga magdagan motor magbarag-barag kay di man pod gud ingon na ba ang hangin ba limbo-limbo. Bitaw tinuod na. Nya dangog sa gid tinuod pero sa dilang God kanang protect us. Okay, sorry kayo kay mao gihapon ang nasulod res kon cellphone. Basig pagtaw na maabot ana brother Lupi. Barangay Munguyan, kaduha na niya nga text. Basi dili na lang na i-appeal nimo brother ang barangay Munguyan kay na ato naman na diring nabasa nya Alright, ang imo na isulod. lang message brother ha. Kay ambot ngano po ni 2 times na gisend pero ang mag-una man ang kuan magyud ang tumoy. Text missing ang maguna. Ang tumoy. Okay, ato ning tanawon pagyod niya si Mads Lia Muniz. Okay, may gabi ni mo, Sister Lia. Kami diris Cavite. Hangin man, pero sigimig electric fan sa sulod sa balay kay alimuot man. Way hangin makasuod sa balay. Ang hangin Mads, naras gawas. gawas mader. Naras gawas wa diha sa inyong sulod mo Murag- lang mag-electric fan mo parang makahangin mo. Oh. Kitaan ni maluya tag panira kay perting hangin na kayo musod. Amo dili man na god medyo daplin man sa gina og baybay. Bastang hayahaya gyud basta ari gas ko pero musulod na sad gyud po dinoon. Diri sa ato kay bisag manirado ta.
Tugnaw man kay mosulod na sa tugnaw ang Ginoo. panahon. Pertig yung kalimutan gyud kayo mo na nga ang akong mga anak di gid pwede nga kuan gyud di ra ba gid maghabol kay alimuot. Okay, ni asad si Erlinda Neri Istaura. Happy midweek to all. Sa inyo diha, sir. Og ingon man usab sa tanang mga naminaw og mitanaw nining inyong programa karon. God Mike. bless kay wala nay uwan. Diha sa Tinuod inyo ha ma'am sa Matag-Ob wa nay uwan pero diri sa amo uwan gyapon. Pero damag-damag na lang dili gid ingon nga kuan ba by area mo kuan na lang. Okay, niya po si Brother Jeremiah Humula. Okay, good evening, Brother Jeremiah. Diyan sa Machamban. Mga kinakusgan ni Des Machamban, mga Humula family. Happy midweek, mga brother, malipayon na usab. Malipayon na usab kami diri. Sa Anha, sa Marikaban. Naglanog-lanog ang atong programa diri. Malipayon kayo si Brother Nestor Ciares, kauban sa mga silingan o sa mga Humula family. Isagani, God bless sa tanan. Okay. Daghan ka ng balay diha sa dapit sa Machamban. Diha na sa housing ang ilap. Paka-paka, nakusog na ilang lanog-lanog ilang sound system dia. Salamat kayo no mga silingan dia nga naminaw manghinaot mi nga ang pulong sa Ginoo nga atong mapamatian karon maka hatag kanato og giya sa hustong pagsabot sa balaan na kasulatan. Okay, ni asad si Brother Roland Neri Ginon ang iyang mensahe. Brad Libby og Brad John, maayong gabi. Welcome sa inyong tulumanon sa radio, ilabi na diri sa Metro Manila. Dili ra in town kusog ang bagyo. Og diha sa Visayas ug Mindanao. God bless kaninyong tanan. Okay, salamat sa Ginoo nga kuha mo diha kanana ang ingon ana ang senaryo sa inyohang sitwasyon sa pagkakaron. Pero naay mga lugar o dapit sa ato sa Pilipinas nga nagpingit ang atong mga kaigsuunan tungod kay duha gyud mga kuan nila pinsala sa hangin, pinsala pod sa uwan. Unya kuyaw kayo kay naay mga landslide gyud ani. So thank you so much sa inyo dihang nahimutangan nga okay ra gyud ay. Okay, ato po nakita si JC Hilig de la Cruz. Mayong gabi brother. Tig paminawan mi diri sa Nainday Placer. Samot na sa akong lolo Doro Hilig. God bless sa tanang naminaw. Kinsa ning nagkuan kay Si JC Hilig de la Cruz. GC Hilig de la Cruz si Don Ryan man tato si Brother GC. So thank you so much Brother Jis sa kuana sa kanana nga nauli na ba dies Noy Doro diha sa Nainday. Nainday Placer. Kay dito man to sa kuan sa Tikaw. Tikaw Island. Oo, nauli na day ka Noy Doro. So salamat kayo sa kanunay nimong pagsubaybay sa atong programa. Kumusta mo diha ninang Silya ug sa imong mga apo? Okay, ato ning lantawon usa ang pikas nga screen. Ato ning tanawon mga higala ang mga higala nato nga nag-like o niya nag-send og heart sa ato nga program. Okay. Ikatulunan yan send mao gihapon. I-type ko og otro, brother. Palihog lang na i-type og otro niya i-send. Basig putol tundaan tong kuan. I-type ko og otro niya i-send dinis atong programa. Sa akong number. Okay, ato ning tanawon higala ang mga nag-like sa ato nga program. Niya si Brother Ronilo Itang, Brother Rufino Moreno, niya sa Erlinda Neri Istaura, Basilio Tiro Notarion Jr., Minidef Bensuela Fuentes, Jivne Jeris Malati, Bob Britoya, o Jerry Lumuntad. Marag sa kuani dito ni sa Mindanao. Okay, ni apod ato ni tanawon ang mga nag-heart. Niya si Jimary Kalapuan,
si William A.D. Lynn of Kiria, Kalapuan, Nilger, or Nilger, Kalapuan. Chari de la Cruz, Nugas, Romeo Itang, Ami Dakul, Taytayan, Jeremiah Humula, Roland Neriginon, Gerardo Barita of Yasa Jr., GC Helig de la Cruz, Anyanyasad si Brother Eric Sinoy. So may gabi din mo dong, no? Diyas mabuli. Anyanyapod si Melinda Ilustrissimo Santillan, Carilyn Marikit Galyaris, Sherwin Orsal sa bundo ni, Senyo Monies Tequilio, niyapod si Mincy Gabisay Sinadhan Hidokos, anyanyasad si Sister Elsie Pitugo, Brother Amay, anyanyapod si Sir L. John Tonyakaw Nidja. Okay, mo ni atong mga nakita nga niya sa screen karong gabiuna. O niya ato ning balikan ang pikas nga screen kay naa na say mga naabot nga mga mensahe, mga kahigalaan. Okay. Basin magmahay akong ugangan si Danilo Bachansila, sir, nga na-addict na gyud paminaw sa atong programa. Mga brother, dili makumpleto ang ilang adlaw kung dili makapaminaw. Salamat kayo, no? Desbantayan Island, Amen, amen. Nindot na nga na-addict sa pagpamati ispulong sa Ginoo ang kuyaw, na-addict sa kulapo, tanduay, na-addict sa shabu. Kana delikado na na-addict sa tungit, na-addict sa pamuhang monay budlay, pero na-addict sa pagpaminaw ispulong sa Ginoo. Okay, go. Okay, salamat kayo. No, daghan na diagod sa bantayan nga mga kaigsunan na nato karon nga sa ilang pagpaminaw nahimo silang makaigsunan nato kaya nakasabot sila. Yes. Munang daghan mga na-addict sa pulong si Ginoo diha, no? Maayo lang ang pagka-addict ka kay paingos kaluwasan. Ang problema na-addict paingos kalaglagan mahigala. Okay, niasad si Brother Melito Sigarino. Pre, may gabi ida, pre. Salamat, pre. Okay, ang mensahe, good eves, happy midweek ninyong duha. Thank you, pre. So, happy midweek, Brother Remy. Kami, pre, pila nami katuig wa na gid kasimba, pre, kay saon magod nga di amata diri sa radyo. Makasimba lang tag Sabado. Kasimba lang tag Sabado, pero Miyerkules ug Biyernes kuli gyud. Okay niya po si Dong Bob Ritoya. Palihog kog shout out sa mga kaigsuonan sa Nainday Church. Happy midweek sa inyo tanan. God bless. Okay na. Kani kang Dong Bob Ritoya. Yes, naampo diha ang iyahang maguwang god si Noy Solomon. Taga diha na to. Solomon. Oh. Kinaskusgan putos na Inday. Oh. Okay niya po si Sister Honey Punay. Nuna Honey Monterde Punay. Ang iyang mensahe, mayong gabi ninyo anha, Kuya John, Kuya Libby, o sa tanang listeners and viewers. Happy midweek. Amping mo and God bless. Salamat kay Sister Honey. Ako nang kinakusgang bayaw, Brother Levi. Ano niya po si Brother Roldan Bartolata. Okay. Anya, ang iyang gisen din nag-send lang siya og mga kamot nga nag-pray. So, thank you kaayo. Anya, ato lang isalot karon taon to digalag dapat maabot ka mensahe kay may naiba na tang panahon adto tas pagtubag sa pangutana. Nagtuo ko nga ang nangutana siguro pareha po sa nangutana maurat tingali na nangutana kagabi Okay. Ang iyang pangutana ako ning basahon di say text no gikan kang Brother Tutron sa Mabuli. Text ko daan kay hapit na kong ma-expire, Brother Libby. Lihay man kaayo si Father Darwin Igit Gano sa debate nila ni Pastor Jimmy Ranises. Lain man ang gitubag og si Jimmy Ranises ng mangutana. Inanagina, mulihay-lihay gina, Brother Tutron.
Okay. Kuan na siya pod lang pod mo dala og analysis ba pod. Kay nini ang actually si Jimmy Ranises dili na pastor, no? Liman pod na niya kini si Brother Tuturon kamao lang sige siya mag-analyze pod. Magoy uban nga murag kuan na lang kanang paluyal-luyal na lang tungod kay parehara sa relihiyon. Okay, ni si Imelda Osabel Boratso, maayong gabi sa inyo diha mga brad. Happy midweek watching from Medellin. Okay mo ni pangutana atong tagdon Brother John kay gabi igod kang pangutana man to nga matod pa niya sa mao kunoy tubag ni Gitiano katong Mateo lagi Marcos nga si Kristo nagsugo na gyud nga ipakaon na ang baboy. Karon ang pangutana nga aton tagdon, ingon lagi mga CFD na pod, no? Ingon lagi mga CFD, gahi kuno mong makasabot ang SDA. Bisan klaro kuno kaayo ang buhat jis nga tus 15 nga gilimpyuhan na ang mahugawng mananap. Di kuno gihapon mo makasabot unsay inyong ikasulti ani Brad. Salamat kayo mo na pangutana ako ni utrog basa. Ingon lagi ang mga CFD kanang CFD higala abbreviation na Catholic Faith Defender. Ingon din hinga ingon lagi ang mga Catholic Faith Defender gahi kuno mong makasabot ang mga SDA. Bisan klaro kuno kaayo ang buhat jis nga tus 15 nga gilimpyuhan na ang mahugawng mananap. Di kuno gihapon makasabot unsa ang inyong ikasulti ani Brad. Okay, mao ni pangutana nga atong tagdon karon. Sa di pa na ko ihatag ang panahon ni Brother John, yaw siya kumbasahon, yaw si Brother Jeremiah Humula. Salamat sa Ginoo Brad nga dili nata maglisod sa pagmensahe diri, labi na diri sa barang Bantayan Island kay nagpaminaw sila sa atong programa. Pag-follow up na lang ang kulang sa ila. Salamat kaayo. Atong programa That's a challenge, no? Nga paluam na lang. Maubansad na lagi kuan si Pastor Jimmy Luston sa diha pa sa Escalante District. Pila ka bisis naka-crusade na lang siya largo nga wa nay groundwork tungod kay naay daghan nga mga naminaw na sa atong programa. Kumbagay kuan kanang anihonon na lang, no? So salamat kayo. So nindot na nga balita nga nanay daghang naminaw des inyo. Follow up po na nila Brother John. Naanay daghang mga gitawag invisible Adventist. Di pa makita ba undiscovered. Wa pa nato makaplagi pero nagkinabuhi na sa kinabuhi sa Adventist ng invisible. Okay, akong ihatag ang panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libe. Well, arita mga higala niining pangutana, no? Nga mahitungod dinhi sa buhat Kapitulo 10, versikulo 10 hanggang 15, no? Nga matud pagyud sa mga CFD gani Catholic Faith Defender, no? CFD nga gahi kuno mong ulo makasabot. Aw ila ra man pud na nga kuan, ila ra man pud na nga kaugalingong panghuna-huna. Pero ang tinuod nga pagkasulti sila gyud gahi nga mosabot kay kining buhat Kapitulo 10 vision or panan-awon man dili maginiingon nga literal kay simbolikal man mao na nga kun ang ilang pagunahuna og pagtuog gahi ning makasabot awa nay problema mahitungod namo. Ang importante nga nasabtan gyud nato kining gihisgutan. Well kanang gibinhi kung ato ning tan-awon sa makadaghan naman ni nato na hisgutan pero daghan pa gyud ang magpakisusi may tungod niini og siya mibatig dakong kagutom og nangandoy makaon apan samtang naghikay pa sila niini siya gipanawan. Si Apostol Pedro no nga
gibati niya ang kagutom ay aban natural kung gugutomon ka ang imong panganduyon pagkaon or makaon. O unya ang gisulti dinhi nga matud pa apan samtang na naghikay pa sila niini siya gipanawan. So ang but ipasabot nga may ang mga kauban ni Apostol Pedro na naghikay sa ilang makaon og unya siya kaning pulong gipanawan but pasabot dunay vision or pananaon. Kung imong basahon ng English, pananaw ni siya. Unya kining mga CFD kay matud palagi nila kami gahig ulo mo sabot sa ilang pagkahumok mo sabot bisan pananahon ilang kaunon. O pananahon man ni ang gihisgutan dinhi. Unya kung atong basahon nagingon dinhi og iyang nakita ang langit nga inablihan. O tanawa ang langit inablihan og ang usa ka butang nga nagakanaog nga ingon sa usa ka dakong habol og pinaagi sa upat niini ka mga kanto nga hiliktan kini gitunton paingon sa yuta. Timan nga ang nakita sa pananaw ni Apostol Pedro usa ka butang nga nagakanaog gikan sa langit unya sama sa usa ka dako nga habol gitunton kanang pong gitunton but pasabot wa gid nagtugad nagbitay bag unya gikan sa langit ang maong pananahon nga murag habol nga adunay upat ka mga kanto. Ato ning anam-anamon kay sumbingay man lagi ni. Kini siya nagpasabot ni ang upat ka mga kanto, upat ka mga hulungawan o corner sa kalibutan, north, east, west ug south. Ug kadtong usa ka dakong habol nagpasabot to sa pananaw ni Pedro sa kalibutan. Ay padayon natog basa. Sa sulod niini diha ang tanang matang sa mga mananap. Tanaw ha, niining kalibutan na ang Dios may nagbuhat sa tanang mga mananap. Muna katong habol nagsimbolo to sa kalibutan. Unya katong upat ka mga kanto nagpasabot to sa upat ka mga corners kalibutan, north, east, west and south. Unya kining maong habol diha ang tanang matang sa mga mananap nga tagupat og tiil og mga nanagsaguyod sa yuta. Tingman nga ang sulod lang niining habol ang tanang matang sa mga mananap, mga tagupat og tiil og nanagsaguyod sa yuta. Nakabantay mo, di ba? Walay kapay o wala din higi-apil ang dunay kapay ug dunay himbis o ang walay kapay ug walay himbis, di ba? Nga naman, mao ni ang nakita sa pananaon didto. Pero tanawa, bisan pa ng nas dagat, walay kapay o galahimbis, dili na ipakaos, ginugikaon malagi na nila, nga wa man na i-apil dito sa pananaon sa habol. Nawa, ipadayon na kong basa, og ang mga langgam sa kalangitan, ang dito nagakamang, nagasaguyod o patiil og ang mga langgam sa kalangitan, wa maapil ang isda nga dunay kapay himbis og ang isda nga walay kapay o walay himbis. Pero gikaon gihapon na nila. Nga naman, sa ilang pagkagahi og ulo, mo na'y resulta. Padayon na ito basa na gihon. Ug miabot kaniya ang usa ka tingog. Timan niya, samtang nakita ni Apostol Pedro, miabot niya ang usa ka tingog nga nagingon, tumindog ka. Kanang pulong ka, nagpasabot nga si Apostol Pedro nagigisabog kay giingon pa unta nga tumindog mo, maapil up ingnon ta na lang duol-duol sinod, maapil sila agda. Pero sa Apostol Pedro nagisultian, tumindog ka Pedro, pag-ihaw og kumaon ka. Tanawa ha. Nga naman ni siya, sumbingay man Pero unsay ingon Pedro, apan si Pedro miingon, dili ko Ginoo, kay wala pagayod ako'y nakaon nga dili binalaan o nga mahugaw. So nagpasabot nga si Apostol Pedro, nagsunod pod sa balaod sa gitawag og dietary law. Ingon siya, wala pa ko makakaog balaan og dili binalaan og mahugaw. Unya karon ang gihisgutan ni 15 nagingon, og ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon. Ikaduha na ning tingoga ha. Ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinloan na sa Dios. Kining gihisgutang mga butang nga nahinloan na sa Dios, dinhira sila kay mo man katapusang senaryo sa bersikulo 15. Ila dayon mo nay nakalisod ba? Ayaw hinganlig mga butang ay mahugaw ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. So kung sa English paningon, therefore busa
Kay mga butang nahinluan na sa Dios, ilang konklusyonan nga kadtong mga butang nga wa itugot sa Dios nga kaunon ipakaon na. Ila man ang kaugalinggong konklusyon tungod lang aning mga bahina nining pananaw ni Pedro. Pero og padayonon pag yun ni nato pag basa kay dili maning senaryo dinhira kutob sa bersikulo 15. Ipadayon nato sa 16 og kini nahitabo sa makatulo og sa kalit kadto gibira ngadto sa langit. Timan nga ang tingog katulo nahitabo. Unya human sa tulo ka tingog kalit nga gibira sa langit. So kung imog gyud kay mao manggid kaha di ito ang basihan nga mukaon, wa man isugo sa Ginoo ang mga ania dinhis kalibutan. Ang didto man kalit man tong gibira sa langit, maunta toy pang-adtuos mga siibdi. Ilang adtuon dito sa langit, unya kuhaon tong didtong mga mananap nga tuwa sulod sa habol kay mo makada ilang pagsabot. Unya naging kalit tong gibira sa langit. O unya nagingon sa 17. Og samtang si Pedro nalibog pa sa iyang hunahuna. Si Pedro nga nakakita sa iyang sa maong pananawon, nalibog siya sa ilang siya sa iyang hunahuna. Ni ay mga tao nga nagbasa lang dinhi, wa gyoy kalibog silang hunahuna. Unya nagingon dinhi, kun unsa kaha ang kahulugan ni adtong pananawon nga iyang nakita. Kadtong pananaw ni Pedro dunay kahulugan pero ilang giliteral kay kauna. Pero dunay kahulugan kadtong pananaw nga inakita. Kahulugan gani buot ipasabot. So ang kahulugan o ang buot unta ipasabot maoy ilang pangitaon kung unsa toy kahulugan. So ipadayon na tog basa. Tanawa ang mga taong gisugo ni Cornelio nagtindog sa pultahan sa gawas tapos nila masusi kundiin ang balay ni Simon. O namalandong si Pedro sa kahulugan ni adtong pananaw niya nakita na ay mga tao nga nangita niya. So nagsugod na og ang kahayag sa kahulugan sa pananaw ni Pedro nga kadtong mga mananap didto sa sulod nagrepresentar kadto sa nagkalain-laing rasa sa tao. Karon nag-ingon baya ang naamagoy ilang filosofiya ana nga nagakamang og nagsaguyod unya naaba tao maka ang kahulugan unya nagakamang upat day tiil tao ay wa magud sila kasabot nga pasumbingay gani ni si Kristo. Nag-ingon siya sa Juan 10:27, ang akong mga karnero nakailakan nako ug ako nakailakan nila ug sila nagasunod nako. Pila man di tiil anang karnero duhara. Unya sa Mateo 25:32 og 33 og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran, siya may samas magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Pila may tiil sa karnero, pila may tiil sa kanding, duhara di ay nga upat man pod. So ang ila pangita lang gyud og pagpasalaag sa tao. So karon si Pedro na malandong sa kahulugan sa pananaw nga iyang nakita og diin didto samtang siya na malandong may tao nga nangita niya nga kanini ang didto sa ilang balay og nanawag og nangutan na sa pag-abot didto si Simon nga ginganlag Pedro. Og samtang si Pedro na malandong mahitungod sa pananaw kining mga tawhana mga siib diwa ni sila'y pagpamalandong ni adtong pananaw. Klaro man ang aditos nakita ning Pedro wa iapil ang walay kapay ug walay himbis ug ang may kapay ug may himbis. Unya nag-ingon din hiyo kung atong basahan na malandong si Pedro sa kahulugan sa pananaon unta kamoy gala mamalandong pud mo sa kahulugan ug unsay gipasabot adto. Ang inyong hunahuna baboy man dayon. Unya nag-ingon sa 19 og samtang si Pedro na malandong mahitungod sa pananaon ang Espiritu miingon kaniya, tanawa, anaay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Sunig-sugod nagkalutaw na malandong siya na ay mga tao. Unya ang tingog nga nabati ni Pedro katulo. Unya ang Espiritu misulti kang Pedro na ay tulo ka tawo nangita nimo.
Kini ang kahulugan sa pananaw ni Pedro nga ang kahulugan adtong pananaw niya nakita nagpasabot kato sa tanang matang sa mga tao sa kalangitan ang gisgutan mga mahugaw tagupat og tiil tungod kay ang tao magod nahugawan tungod sa sala. Unya nagingon dinhi kung imong tan-awon sumala sa sunod nga mga bersikulo tulo ka tawo nangita Nagyong tindog og kumanaog ka og umuban ka kanila sa walay pag-ukon-ukon kay ako mao ang nagpaanhi kanila. So ang espiritu nagmando kang Pedro nga pakuyugon. Nganuman kay kung si Pedro wa sulti is Espiritu Santo dayag nga dili siya ang mukuyog ni ining mga tawhanaa tungod kay naa sila'y balaod sa mga Hudiyo nga dili sila makigistorya, makigsuod sa mga hintel. Kay si Kapitan Cornelio hintel man to. Karon niya ha, atong tan-aw ni sa gisgutan dinhi sa kananaang sunod nga mga parapo. Nag-ingon dinhi. Matud pa, ang ingon dinhi nga dunay na tao nga nangita tulo ka tao. Og unya gipasulod nila og pagkasunod nga adlaw mipanaw sila si Pedro uban ining nangita nga tulo ka tao, nga nagpaabot si Kapitan Cornelio didto sa Cesarea. Og unya pag-abot nila didto nag-ingon dinhi sa 25 og sa pagsulod ni Pedro sa balay, si Cornelio misugat sa pagdawat kaniya og mihapa sa iyang tiilan og misimba kaniya. Mauni ang ila gyud nga kinaiya nga kun ang murabag pag-welcome nila nga nisimba si Cornelio. Pagsuod niya sa iyang balay sunsod ni Pedro. Apan gipatindog siya ni Pedro nga nag-ingon, tumindog ka ako gayud usab tao. Og sa kigsulti siya kaniya, siya misulod og didto iyang nakita ang daghang mga tao nga nagkatigom. Nganuman tungod kay ang mga suod nga mga higala og mga paryente ni Kapitan Cornelio iyang gitigom dito sa ilang puloy-anan while nga nagpaabot sila sa sa gisugo niya nga ipadala si Pedro. Sa tuyo ni Cornelio nga makadungog sila sa isulti ni Apostol Pedro, meaning na agi pagka-missionary minded po si Kapitan Cornelio. Unya nagingon dinhi, og siya miingon kanila, kamo nasayod nga may supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong o pagpamisita sa taong dumuluong. Tanawa ha? Mao nang inako nga ang espiritu nagsugo kang ki Pedro nga pakuyugon kay kung wa ni siya ingna sa espiritu dili ni siya mukuyog kay naay balaod nila nga mahimo dili pwede nga makigsulting makigharong sa mga tao gitog stranger, mga dumuluong, mga hintil niya. Nag-ingon dinhi og sa nag-ingon dinhi og siya miingon kanila kamo nasayod nang may supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo. Dili ni kasuguan para sa tanan. Kanibang gitawag misnal law. Alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong o pagpamisita sa usa ka taong dumuluong. Muna nga ugwa ni si Pedro mandue sa espiritu dili gid niya ubananing mga tawana kay naa may balaod nga supak. Pero unsay gisulti ni Pedro, apan gipahibalo kanako sa Dios nga walay kinahanglan walay tao nga akong pagaingnon nga dili binalaan o nga mahugaw. Timan sa 15 nagingon ayaw nganling mahugaw og dili binalaan ang mabutang hinluan na sa Dios. Nagino walay tao nga akong ingnon nga dili binalaan o mahugaw. Sa panan-aw nga nakita ni Pedro, kadtong mga mananap nagsimbolo og nagpasabot kadto sa mga tao pero ang ila adto nga kaon na gyud gidili si Ginoo. Mao nang salamat sa nangutana. Paluap pa lang ninyo kay kuha nata apiki na tas time si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ni ining mga bayna. Brother Libby. Okay, daghan salamat Brother John. So ato ning pangbasahon kining mga uban mga tampo niya si Brother Nelson Bersero. Okay, ang iyang mensahe, maayong gabi mga mentors. Akong i-greet ang akong pinangga diha sa Saudi nga kanunay nagsunod
sa atong programa sa live sa FB, sa Facebook matag gabi si J. Marie Mayong gabi Pinangga. Pagkanindot kaminahon ani Brother John. Anya niya po si Sir Brian Son Perez. Good evening Kuya John o Kuya Libby o sa tanang viewers and listeners sa program watching here at Langob, Kinatarkan Island. Thank you, sir. Ang kiniyasad si Mazlia Monies, unsaon man lagi anakon John, nga ulit man kaayo. Tinuod na, mother. Niapod si Erlinda ni Restaura, brother, dili gyud mutugot ang mga CFD nga ang baboy dili ipakaon. Kay gani ang sawa, mukaon man sila bisan og kini makamatay nga mananap. Niya pod si Gina Jason Kaburnay, maayong gabi mga kuya, lihog ko great sa mga Kaburnay family o Lobero family. Lobero family and most especially sa akong bana diha sa Escalante City, Negros. God bless kanatong tanan. Mga lubiro na amin sa Bisinsina. Niya po si Mazlia Muñez, ingon pang De La Rosa, tanan-tanan jud kuno nakita niya nga mga butan ang Sabadista Rajod. Kuno, dili daw mga maldito, mga healthy daw sa physical health, pud kuno sa spiritual kanang upaw gani iyang gisulti sa Facebook. Senador Bato de la Rosa, mother. Senador. Iyan po nang gisulti po dito sa Mountain View College. Unya apil sa ni Senadora Amy Marcos, no? May nakita nila na obserbahan. Yes, oo. Okay, niya po si Ginny Rama Fermin, maayong gabi ninyo mga brad. Kusugas hangin diri sa amua. Please bring sa inyong mga pangamuyo. Yes, pangamuyo, pagampo. Ang pangutana karon higalang gipadangat dinhi sa ato nga programa, naghisgot lagi nga matod pa dinhi sa nangutana nga ingon siya nga ingon lagi ang CFD. So nakapamati ni siya kay uso na bayaron ang mga social media na ay mga komentaryo, na ay mga daghang mga messages yung makita diha. Ingon siya din, ingon lagi ang mga CFD gahi kunong makasabot ang SDA. Bisan klaro kuno kaayo ang buhat jis nga 15 nga gilimpyuhan na ang mahugang mananap. Di kuno ta kasabot unsay kasulti ani. So salamat kay no. Munay iyang pahayag sa usa ka CFD. Diha god sa buhat jis ang iyang pangutana sa jis ngadto sa 15. So ningyuho raman siya diretso diha. Wa man tan-awa ang background nganong gisulti. Putol lang ba? Ningkot lang og putol. Sama na sa atong isampol nga dunay huwan nga puso nga maligya og tambal, pero nagpasiaw siya. Ingon siya, mga higala, ang aksido maayo alang sa mata. Na muriatic acid ba? Maayo alang sa mata. O niya ning po siya diha, samtang pod si Panganlag Pedro nga hanapog mata, na ay problema yang mata, nakadungog. Pagkadungog niya ang aksido maayo lang sa mata, uli din siya sa ila, kuha siya muriatic acid, gibubuan niya ang iyang matag muriatic acid. Nabuta noon siya samot, nadunot ang iyang mata. Nga naman, kay wa man niya paminawa og ayo, may sumpay pa man di ay to. Putol man ba ang iyang napamatian? Ingon man di ay si Juan nga pusong, ang aksido maayo alang sa mata. O niya din, hinsumpay siya.
Kung ang tao gustong mabuta, wa man na mapamati ni Juan ni Pedro tumoy, apeting butaha. Puto lang man. Mausa ni ang uban nga nagbasag Biblia sama aning CFD giingon dinhi. Putol ra pag ingong gilimpyuhan na kaon na Pedro gilimpyuhan na ang mahugaw. Aw kaon dritso sa mga gidili sa Ginoo nga gisgutan diha sa Levitico kapitulo 11, kaon kay anang pulong putol lang iyang gibasa gilimpyuhan na. Apanong sa di pasabot ana? Di ba na literal? Giliteral man gud nila og sabot. Mao may dakong problema nato higala na ay mga symbolikal diha sa Biblia imo nagsabtog literal aw problema na kay sama pananglitan sa Mateo kapitulo 25 nag-ingon si Ginoong Hesus sa pagbalik ni Ginoong Hesus ang mga karniro pagapinigon sa tuo og magaingon siya sa mga karniro panunda ninyo ang ginharian nga gitagaan alang kaninyo alang sa mga kanding panundan yung impierno nga giandam alang kaninyo pangutana unsa na literal na simbolikal ay simbolik na dili ang karniros bakante maoy dalhog langit nagsimbolo na ang mga mataro nagsimbolo ang karniro kanang kanding padulong sa impierno nagsimbolo na sa mga dautan mao sa ning buhat sigala simbolikal na kung imo nang literalon masayop ta unsa man day simbolo ana kahulugan ana gihisgutan ni Brother John ganiha gipasabot niya nga ang kahulugan ni anang mga mananap dili mananap literal kundi kitang tao mga hintil ba mga dili Hudiyo nga gituhuan sa mga Hudiyo sa una nga ang kaluwasan para lang sa ila mga Hudiyo way labot ang mga dili Hudiyo kay para nila ang mga dili Hudiyo mahugaw og di balaan nga mga tao samas mananap mahugaw og di balaan so gipakitaan si Pedro og pananaon kay Hudiyo benes Pedro mao ba ani iyang unahuna dili siya pwede nga mobisita sa mga dili Hudiyo di siya pwedeng makig-istorya makigharong kay sa konsepto nila ilang unahuna nga mga mahugaw ang mga dili Hudiyo ang gipakitaan siya pananaon o niya o sa may gisulti sa Biblia sa diha nga namalandong si Pedro sa 17 kung iyong basahon ang buhat 17 basahon nimo samtang namalandong si Pedro sa kahulugan sa pananaon niya nakita so yung gisiksik ni Pedro unsa gimining sa panon niya kita ang Biblia nagsulti nga akong basahon na paminawi dinhi akong tanawon ang 10 arita sa bersikulo 19 mga higala ingon diri nga samtang naglibog pa si Pedro kung unsa ang kahulugan sa iyang nakita nga pananaon niingon ang Espiritu Santo kaniya may tulo ka tawo nga nangita kanimo kanaog og uban kanila ayaw pagduha-duha sa pagkuyog kanila tungod kay ako ang nagsugo kanila ang Espiritu Santo maoy nagsugo kang Pedro kanaog tan-aw Pedro mga hintil mahugaw man yung mga tawhana nasabtan din ni Pedro kay naglibog mo siya unsay kahulugan nasabtan ni Pedro nga kining mga tawhana nagkahulugan ni adtong pananaon akong nakita so wa na duha-duha si Pedro, gingnan niya ugma na ta mangadto sa kang Cornelio. Ugma na ko mo adto. Kuyog ta ugma mamahuway sa ta dinhi. Pero ugwa pa to siya kasabot sa pananaon, di ba gusto niya snaban tong mga tawhana, mga hugaw gutog di balaan. Pero gingnan niya nga ugma na ta mo adto dito. Pagka ugma higala, pag-abot niya dito sa balay ni Cornelio, sa bersikulo 25 o bersikulo 26, miluhod si Pedro, miluhod si Cornelio at tubangan ni Pedro. Inang Pedro, tindog ayaw kong simbaha, tao lamang ako. So, mo ni higalan hitabo, ingos Pedro nga, versikulo 28, nahibaw gid mo nga kaming mga Hudyo, gididaan mi sa pagpakig-istorya, pagpumisita kanyo apan gipahibalo ako sa Dios, nagikan karon walay tao akong inon, mahugaw dili balaan. So, wa naman tayo mga higala, sa di pahingpit tapuson atong tulumanon,
niya ang ato nga team song. Mga higala mag-ampo kita. Dalang tanan og makagagahom na mga Dios na ka sa tronos kitas-an sa langit,